Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dudong Benz, happy birthday. Ug sigurado mi nga tibay kay ka sa imong birthday kay panalangin ba na sa Ginoo nga additional year sa atong edad. Ug maghisgot ganita og edad, ang hitsura mas bata pa kay sa edad. Ug maghisgot og spiritual life, hamtong na diha sa Ginoo. Praise the Lord. Unya among panghinaot ni pastor nga kanunay gyud ka nga madasikon, mainiton, nga mosuporta, motabang sa mga buluhaton sa simbahan diin naa kagibutang kauban sa inyong pastor, o nga kanunay gyud nga ang imong kinabuhi mahimong blessing ngadto sa mga tawo nga nakaila nimo, paryente, higala, silingan o kinsa pa man dinha. Happy birthday, Vince! Yeah, happy birthday dong Vince. Enjoy sa imong birthday kay daghan ra pa kayong handa ug daghan pud kay kang bisita diha. Ha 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 ha, happy birthday.